ipakuha diha mga e-bike nga wala. Gisugdan na sa Cebu City Transportation Office kon CCTO ang pagrehistro sa nagkadaghan nga mga e-bikes, e-trikes ug mga tricycad sa kadalanan sa dakbayan sa Subo. Karong adlaw, Pebrero 15, 2023, unang gibisita sa CCTO ang Barangay Sambag 2 aron ipahigayon ang rehistrasyon. Sumalat ni Junal G. Bautista, Traffic Aid 3 sa CCTO, ilahan nang giimplementar ang Cebu City Ordinance 2531 o ang pag-regulate sa mga tricycad ug e-bikes aron tugutan nga sila mo-operate sa ilang designated nga mga ruta sulod sa barangay. Ang ato ang siyudad sa Sugbo, ato nagyong gi-implementar ang City Ordinance 2531 pag-regulate na to sa atong tricycad. Kaya ato nagyong nabantayan ng atong siyudad, daghan na gyud kaayo nga mga tricycad ug e-bike nga nagdagan sa kadalanan. So ang atong ordinansa nga 2531, atong gi-allow ang atong mga tricycad pag-operate sa mga interior gyud nga mga lugar. So dili na to sila gi-allow na magdagan-dagan diha sa mga major thoroughfares ug highway. Hugot pod nga gihingusgan ni Raquel Arce, Acting Department Head sa CCTO, nga ubos usab niini nga ordinansa ang pagbawal sa mga tricycad ug e-bikes nga modagan sa mga main roads ug national highways. It's just purely regulation nga nang atong gi-control ang number of units nga naa in a barangay nga atong irehistro. So dili tanang units nga available atong irehistro, depende sa gidakon sa barangay, sa daan sa barangay nga naa sa palibot sa barangay. So aduna tay kita mo ay mo hatag og pilay number of e-bikes or tricycads nga naa sa barangay. Nagkanayon si Arce nga gikontrolar sa CCTO kung pila ka buok ang tugutan nga mga tricycad ug e-bike nga mamasayro kada barangay. Kanang national roads, di gyud na siya. This is not for our safety, but for the safety sad sa driver ug sa pasahero. Nga risgo kaayo unya makadamay pagyud sila o kaning mga uban pod nga mga kanang motorist, no? Pahinumdum usab ni Bautista nga adunay multa nga 500 pesos ang mga drivers nga dili motuman sa pagparehistro. Samtang 1,000 ka pesos nga multa ug 30 ka adlaw nga pag-impound sa tricycle o e-bike ang atubangon sa mga drivers nga mogawas sa ilang designated nga mga ruta. Nato arang gihatag nga anaada sa atong ordinansa nga madakpan sila kung wala ang rehistro, 500 ang ilang violation o kanang wala sila ID, wala sticker, 500 kung madakpan sila nga nagmamasahero gawas sa ilahang barangay, sa ilang ruta o sa ilahang gihatag nga agianan diin adto ra sila kutob mamasahero kung gawas man sila dito sa atong kadalanan nga dagko major thoroughfares or kanang mga national highway, ang ilang multa ana 1,000 o dili po na siya malukat diha dayon aduna tay 30 ka adlaw una siya malukat. Nahinabi usab sa MyTV Cebu team ang mga drivers nga nagparehistro sa ilang mga tricycad ug e-bike. Kira man sa ding manirehistro kay aron kami mga driver. Wa gyud mi karang nang uban wa man goy rehistrado. Uban ay tricycad kami namin ni tricycad. Okay ra mas may man ni. Pagkakwarta ko sa tubig, mga pasahero, dahil mga suki niko mga kaon niko tubigunon. Kaya maura gyud na ako gipangwarta nako. Tumal lang. Pag-rehistro nako ana. Okay naman, mas may nga ma-rehistro para wala yung mga kuwan ba? Kung madisgrasya na ay makuan na yun. Si Julieta Di Lola, usa ka commuter miuyon sa lakang sa pagparehistro sa mga tricycad ug e-bike drivers sa dakbayan. Okay ra gyud kaayo. Para sa nga kanang wa poy hamir-hamir wa ilugay di sila mag-away. Mao man sa nay usa ka likayan. 20 city ka barangay sa Subo ang plano nga pagabisitahon sa CCTO. Ugmang adlaw, moadto sila sa barangay Kasambagan ug sa adlawng Biyernes sa barangay Hipodromo ug dayong Lunes sunod semana mangrehistro na sab sila sa barangay Calamba. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.